Sa panahon nga magsingabot na gani ang kalag-kalag mo tumaw dayon ang mga sugilanon sa giingong paghamok sa mga patay o kalag nga wa mahimutang. Apan lahi kining samang nga nimutang sa dakbayan sa Sugbo kay inay mga kalag ang muhamok. Ang mga buhi nga daw may misteryo nga himuon sulod sa lawom ng kagabhion sud sa samang. Atong sa Iran, pinaagi ning report. Ang 59 anyos nga si Josephine nang ginabuhi og halos ana-ana sulod sa samang magpuyo. Busa nasaksihan niya ang halos tanang kasikas sulod sa samang. Sukad masukad, wa siya na sinati nga makapanglimbawd sa balhibo kung patay ang hisgutan. Apan lahi nga makapanglimbawd sa balhibo nga tago-tagong himuon sa mga buhi. Kini ang mga taong kalitlang muliko sa samang aron sa sulod magpalabay sa lawas nung kalipay. Managuyab, anak, yun na, maghimo, yun na. Ano ilang himuon? Bata. Nganong nakabalo ka? Oh. Nalamakitan man. Lain-laing tao nga mohimo og milagro kuno sud sa samang nga wa gani igsapayan kun aduna bay mga tao nga gatan-aw kanila. Nahimo na kining blockbuster live show sa mga tao nga anaa usab magpuyo sa samang ang mga busiro. Gani si Josephine miangkon nga apil siya sa manglili. Nganong diri man gisulod sa misteryo kuno? Ay, agad ka 199, diri way bayad. Libre. Libre, pasok. Apan mas nakapakugang ang ibutyang ni Josephine nga siya mismo kaniadto ang naghimo sa ingon kauban sa lalaking nahimo na niyang bana. Adunay gate ang samang. Apan doon ako nagagmayng kaagian sa mga mahilig sa biglang liko sa samang. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.